So guys, nanasad ko sa inyo atubangan no with dako nga yahong basta galina na ganan. Inspired kayo ko maghimo video. So karon guys, nauso man karon ang mga footing of van. So bagi kabisi bagi mga footing of van oy nga targeton daw nila ang mga pislatong ilong. Wate tinod anay. Target daw nila ang mga walay tutoy, target daw nila ang mga bata, ang mga ulitawo. Diyos ko, ako manawagan ko karon sa footing of van. Dapat ang inyo pudong tagwaon, ang inyo pudong targeton karon. Kadang mga ugangan nga mga masuyaon. Na ay mga ugangan nga mga kontrabida sa tanan kontrabida sa ilang binaji o sa ilang mga linaki, di ba? Moingon na po dayon mo chismosa makaayon nimo oy. Ano manghilabot man ka mind your own business. Dili lang gud ta maninuod, video ra man gud pero naapoy uban nga nangaigo pud ani nga video nako, di ba? kanang mga ugangan nga labi na sila'y binayi or na sila'y linaki bitaw nga tanaw bitaw nila nga kanang bitaw ni asinso na dapat magpasalamat sila kay tungod sa pagpaningkamo silang binaji og linaki disaksis sa ilang kinabuhi pero naay mga ugangan nga mga suyaon dino ko mga kontrabida kay sa nga tanan dapat tabangan nila nga mo show up usa mo ala ka tabangan nila duot nga mo down ka inaana kay uban nga mga ugangan nga inaana di ba o nya napoy mga ugangan nga pasaylo ako ninyo joke ra bayat niya pero ayaw na mo kay kung react mo na igo mo ani nga video. Then, ang makaipot po, napoy mga ugangan bitaw nga, tinani oh, tanaw gali nila nga, pwedeng sweldo na sa ilang anak, mga buutan kay sa katanan, ginoo ko, anghel kayong mga dagway, buutan kay sa mga apo, palanglang kaayo, o sa dihang. Abot ng katapusan, or tunga-tunga sa bulan, so wanay kwarta. Wala na, ang mga apo, ang mga ugangan, di pang sapot na, jawa-jawaon na yung mga apo, init na yung kayo ang ulo, laking kayo mga batasan na, may mga inanang mga ugangan, ginoo ko, napoy uban nga ugangan nga, halag, panlibag sa ilang mga binaji, sa ilang mga linaki. Uy, ginoo ko, kabisi ba niya? Magkasapar, bagid sila sa isa pud ka ugangan. Dahil mga inana, mag-anak kay sila, close friend kayo sila sa isa ka, sabi, samok ko, nakita na. Basta sapar kay sa ngatinan sila, tabangan nila ang binaji o libag. Isyo ko na upislat og ilog. Uy, kibel, hindi man importante ang pislat og ilog. Ang importante, inyong binaji o inyong linaki, buutan, masaligan sa balay. Asa man ka anang taas na digilong, edukada lagi, pero way batasan. Magkasinabot din mong duha, muna siya tinuod. Nangalain ko. Ito ayaw ko sige panlibak. Uy, ginoo ko dapat magpasalamat. Pasalamat gid mo nga na ako'y mga binaji o mga linaki nga dili mo patol sa inyong batasan. Dapat kung inyong mga binaji o mga linaki mga buutan pud unta mo uy, dili kay dibak-dibako ninyo, dagauto ninyo, ipanibak sa mga silingan nina dili ka balumula ba lagi ipanti. Uy, kabisi. Grabe na itong paningkamot intan sa binaji. Dito gid mo dito ra gid napoy uban mga ugangan nga dito ra pud sila mo kampi sa kanang ibutang nato nga professional naka na degree. Ang sus, dili man na importante ang pinaka the best gid kaayo nga binaji ninyo linaki masaligan sa balay. Maayo mo atiman sa inyong mga apo, inaana dapat buutan mo. Lain ko. Dito noon, narabi uban mga ugangan nga dito sila mo kampi sa katong siksik kaayo, balingbing kaayo. Sus, dili gaya wala niyo na nga. Ano may inana nga batasan Ginoo ko gilibagsad mo. Kasi baka namong duwa Ginoo ko good luck sa inyo. Na. kung sa galigrasya nga gaihatag sa inyong mga linaki o sa mga binaji, magpasalamat mo. Ana, dili mo daghan pa kayo mo reklamo nga kisyo kulang oy Ginoo ko pamilyado na inyong mga anakin so oy Ginoo ko na sila mas priority pa kaysa Ginoon. Ginikanan lagi mo pero na pa may mas pinaka-importante or priority na sa ilang kinabuhi. So inana kung sa i-share sa inyo, magpasalamat mo ana. Napoy uban mga ugangan kuso kay bubrinwa sa ilang mga junakins Ginoo ko nya. Napoy uban in taon pud mga anak uto pud sa mga ugangan. Doon taon mga partners nagilaka in taon morning Diyos ko. Ayon kamo pag inanaw undangin na ninyong batasan. Pinaka-worst. Kana bitaw na amoy. Linaki bitaw nga tuwas abroad. Agay, patay na. Nay mga ugangan bisan nagdugay ra kani uli, bisan na lang kay istorya nga wala siya nakailaw. Patay na istorya. Wala pag i-konfronta. Ang problema lang, tuo ko dayon tungkol sa abroad na gubot na din ang pamilya, Diyos ko. Bang. Wala pa ko nahuman. Pero shout out po ko sa mga ugangan nga grabe kabuutan. Munang ako, bless kay ko sa akong mga ugangan, sa akong mama, kay bahalag pobre, at least mayong pamatasan, inana. Dili tanan ugangan ha nga mga ngilad na sa